Human sa pagligo og dagat karong panahon sa ting-init, laing paagi nga ma-enjoy nimo ang bakasyon mao ang pagpakisayod sa history sa lugar nga imong gibisita. Sama sa lungsod sa Buluon nga gitawag og the only postcard town in Cebu. Gawa sa tinaw ining dagat, doon na kini mga remnants of the past nga gipreserba. Tungod sa kamoderno na sa panahon og pinaagi sa tabang sa teknolohiya, sayo na lang kining mahibaw-an. Kay baguhay lang, gilusad sa Buluon ang Digital Tourism Program nga lakip sa nationwide campaign sa Smart Communications Incorporated ug Cebu-based new media startup Inopab Media ug ang Grassroots Travel. Sa mga mobisita sa Buluon, adunay mobile application nga gitawag og Buluon Guide nga libreng ma-download sa Android phones, pinaagi sa Google Play Store ug Windows Phone Store ug ang uban devices mahimo mo gamit sa mobile version sa buluon.myguide.ph. Ang goal essentially is to provide tourists with timely, accurate, and relevant information on the spot. Kumpleto ang app sa tanang angay mahibaw-an sama sa instant history lesson. Listahan kung asa mahimo mo star og directory sa importanteng mga numero. Ang gitawag ana nga guide, Buluon Guide nga app for the phone. If you have an Android phone, pangitaan lang ang Buluon Guide sa Google Play Store. Kuan siya, once ma-install na nimo, again, na guide about Buluon, where to go. Kuan siya, ang content ani ni amo ning ni collaborate ni ani with primarily with Ronald, unsay mga pang-highlight dinhi nga mga attractions. Gipahimutang sab ang mga interactive tourism markers palibot sa Buluon nga dunay quick response code kon QR code ug near field communications o NFC scan di indirekta kining muhatag og impormasyon sa site inigtap sa compatible devices. Our main goal really is to support the tourism programs of the various LGUs. So we already have Cebu, we have Iloilo, and then we also launched it in Baguio. We already presented it to Albay and maybe in other areas. So it's really marrying technology and the traditional way of doing the tours. To start with Buluon, because we know that Buluon is very rich in heritage, especially cultural heritage. It's very steep in local history, and it's there are cultural resources to be developed, and we want it to be developed and managed by the local community. Positibo ang lokal nga kagamhanan sa Buluon nga mas makatabang ang maong programa sa ilang turismo nga nakahatag og oportunidad sa lumulupyo sa lugar. Tourism sa Buluon. Kaya karon na nindot kaya ang impact nga di ginamo ni makalimutan ni siya. Amo guning ayuhon idala kaya usa kani kagasa na abot sa among lungsod sa Buluon. Kung kini makatabang usab kanamo panahon nga mangani ang mga turista. Andam ng muaway sa Flyweight Division si John Ray Casimero human sa iyang impresibong kadaugan itong Sabado atol sa Pinoy Knockout. Pinaagi sa first round knockout batok ang Colombian fighter Mauricio Fuentes. Gabi Malagar sa Ginlini. Anugon ang kadaugan ni General Cuadro Alas Casimiro ni adtong Sabado kay wa pagani ang sangkat nilang Mauricio Fuentes daan na kini gitangtangan sa iyang bako sa isip IBF Light Flyweight Champion kay overweight siyag 5 libras sa 108 pounds limit alang sa timbang nga junior flyweight. Dunay official time nga 2:59 sa first round. Iyang gipaluka pa ang iyang kontra ug matud pa ni Casimiro nga iya yung plano nga tumbahon si Fuentes apan wa siya magdahom nga ingon adto kasayo. Wala di ko na-expect ato kay kuan din ikon sa siya din mo yung kalit lang dito na kuan kung maanong dali dayon pagahuman. Mao na kadtoy ika-12 nga knockout ni Casimiro sa iyang 20 kadaog sa iyang career sud sa 22 kaaway. Karon andam na siyang moaway sa Flyweight Division ug di niya kini sibugan bisan kinsay iyang ikasangka sa ibabaw sa ring aron subling mahimong champion. Black American ako prasa nang Mayweather, mga Bradley, wa pa kakasuy away og negro. Kasuway na tigre na layo. Suway na
Mapasalamaton si Casimiro sa tanang boxing fans nga misuporta kaniya. Matod pa sa promoter ni Casimiro nga si Sammy Hilyoani nga doon na siya nahunanaang kontraho ni Casimiro sunod buwan si Juan Manuel Estrada sa Mexico alang sa usa ka unification bout sa WBO ug WBA. The one boxer nga ganahan ko siya. In fact, i-mention niya karon na which I like. Pareho kami una-una. Kila Estrada. Gabi Malagar, News 5. Nunod sa nagsaka nga krimen sa Sugbo, hasta ang hepe sa kapulisan sa rehiyon nahimong biktima. Gilungkab ang iyang sakinan samtang nangaon sila sa usa ka restaurant. Andrea Patenia, Sugilimi. Sa CCTV footage nga kuha sa usa ka pribadong panimay, makit-an kining usa ka lalaking adunay bit-bit nga bag nga naglakaw padung sa gasoline station sa Barangay Pusok, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Mayo 1. Kini gidudahan nga usa sa mga suspect sa pagpanglungkab sa Vani Police Regional Office 7 Director Danilo Constantino niadtong adlaw. Apan tungod kay di klaro ang video, di kini makatabang sa investigasyon sa kapulisan. Maayo na lang nga adunay mga saksi nga nakakita sa duha ngadto sa tulo ka suspect ni atong higayuna. Mato ni Lapu-Lapu Police Chief Senior Superintendent Armando Rado, giilang nga mga dispatcher ang mga lalaki apan nagdumili usa siya sa pagbutyag sa ilang mga pangan. Unfortunately, timing siguro. So, wala naman akong special o sa lahat ng crimes against property, regardless kung ano yung form, ano yung mode, of course, we have to address this. Gikan si Constantino ug iyang asawa nga nagsaulog sa ilang wedding anniversary sa milabayng adlaw ug nihapit sa usa ka restaurant sa ilang pagpauli. Nahibong na lang sila nga nabuak na ang windshield sa van ug nawagtang na ang bag sa iyang asawa nga dunay 12,000 pesos nga kwarta, iPad, tulo ka cellphone ug usa ka pare sa aryos. Wa damha sa hepe sa kapulisan sa rehiyon nga bisan sila mabiktima sa maong krimen. Timingan lang, nadilian tingaling bag. Itong ilang gisod. Mato ni Radok, labing unang higayon pa kining nahitabo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, sanglit ang Bukas Kotse Gang, kasagarang mo-operate sa Cebu City. Iyang gipasalig nga buhaton nila ang tanan sa pagkasikop sa mga suspect. Si Constantino mipadayag sab nga natagbaw ra siya sa performance sa Lapu-Lapu Police atul sa pagresponde sa kaso. Yung mga personnel naman natin sa Lapu-Lapu, I believe they're doing their job. So, walang I'm satisfied with the way they handle the incident. Bisan kinsa pulisman o sibilyan ang mahimong mabiktima sa krimen, mao nga di gyud ang ngayon mo kumpiyansa ang tanan. Pahimangno karon sa kapulisan ngadto sa mga motorista nga di na lang gyud magbilin og mga mahalong butang o kwarta sud sa ilang mga sakyanan kung ila kini ipang park sa mga pampublikong lugar. Andrea Patania, News 5. Duha ka manaygunay sud sa jeep di Paseroan nga nasikop datong Sabado, kumpirmadong mga tulisan. Ray Pasaporte, Sugilimi. Hindi ko kantawi. 1, 2, 3, let's go. Karang ang nabati, karang ang galito, ikaw, halos ito, tagang masyadong atong masikip, atong gabangan, Kini ang kasagarang madunggan og masaksihan kun musakay og PUJ ilabi na kun magsingabot ang kasaulugan sa Pasko. Apan bisan og way Pasko, nagpadayon kini kay gihimo na kining mudos sa mga tulisan. Silang Ray Bacalso ug Gilbert Mariposque. Pulos anaa sa hingkod ang panuigon, taga Alaska, Barangay Mambaling. Gibalhog karon sa Waterfront Police Station niadto pang Sabado na dakpan human nila tulisa ug gikuha ang wedding ring sa usa ka Liselda Asintesta, pasahero sa jeep nga ilang gipanaygunan. Ilang modus ani kay sing-sing ra say kwaon, isa naa kay cellphone or naa kay kwarta sa imong wallet, sing-sing ra sa ilang interesan ko ang mga wedding ring, class ring. Nabawi ra ang wedding ring ug nakuhaan sab ang duha og armas ug granada. Dugang sa hepe sa Waterfront Police nga usa ka Faye Ann Oloruso, taga syudad sa Talisay, na biktima sab sa tulis sa mga dinakpan ug nakuhaan sa iyang class ring. Nga dyan is karon sir, dugay-dugay na dyan natong gi-monitor, medyo lisod lang ning ilang duwa dire kay musakay og jeep, maigo atong area sa MG Quinco, after a week mubalhin na sad og laing lugar. So dili wa siya kanang pattern jud na sa specific lang na lugar ba.
Gingong taparan sa mga tulisan ang biktimahong pasahero ug manduan nga ipatangtang ang singsing ug kun magmagahi ang pasahero ila kining hulgaon nga pusilon. Giyawhag ni Cho kadtong uban pang nabiktima nga bisitahon ang ilang buhatan aron ilhon sila si Bacalso ug Mariposque alang sa dugang kaso nga ipasaka. Ray Pasaporte, News 5. Gingong tig-supply og droga sa mga turista o tricycle driver sa dakbayan sa Lapu-Lapu na sikop atol sa gipahigayang bypass operations sa yuganihang buntag. Andrea Patenya, Suginlimi. Ang mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group mao'y mipahigayon sa bypass operation pasado alas 6 kaganihang buntag sa sitio Hagna sa Barangay Maribago, dakbayan sa Lapu-Lapu. Target sa operasyon si Michael Taghoy, 29 anyos, nga giilang level 3 drug pusher ug mao'y tig-supply sa mga turista ug tricycle drivers sa nahisgutang lugar. Tulo ka dagkong pakete ug napuo ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu nga dunay street value nga kapin 60,000 pesos, buy bust money ug gituuhang halin sa drogas ang nakuha sa dinakpan. Ang kaning kuan gisurveillance sa tunay og 2 weeks kaning subject nato sa bypass operation. Tuloy ang reklamo ang base na sa mga reklamo sa barangay officials diha napita. Wa magkadimao ang pamahayag sa dinakpan. Iyang gihimakak nga usa siya ka drug pusher apan mitubag sab nga bag-o pa kuno siya sa maong binuhatan. Sino na test mo kanang kuha? Dugay na kani sir. Correct. Bago pa. Nadakpan sab ang igagaw ni Taghoy nga si Antonio Pangatungan, 43 anyos. Pasakaan kinig kasong obstruction of justice kay suway niining di pa eskapo si Taghoy. Wa ko ni babag ang teacher kog lakaw. Kabaw ka. Pero ila kong gi. Kabaw ka ning negosyo sa igagaw. Ating baligya siya drug. Wala ko kadungog ana. Andrea Patenya, News 5.